Napay kulang dito na eh. Ngayon, sige naman lagnay kulang. Pila na yung kulang mo? Dako ito ma'am ba? Pilay kulang. Mura 50 kapin to ma'am. Kapin ma'am, 50,000. Ina, gani ko palit ko kamas. Digos Flower Shop, delivering happiness. Palit mo nyo dong. Ay ma'am, may ngapon. Liling no, Liling Fernandez. Bahay ni sa katong uta nimo sa Landbank. Oh. Ha? Ano pa may utang sa landban? Napay kulang dito na eh. Ngayon, sige naman lagnay kulang. Wala pud mi kabalo kay igwa naman mi gisugo diri. Nga pag ipadto kay i-remind sa imuha nga wala pa ka na pulipid sa imuha yuta sa Landbank. Pila na yung kulang dong. Dako ito ma'am ba? Dako na lang. Yan ang impasa na ni Manoy. Ato daw si Manoy mo. Doon niyo siya ang Di ang mantog mana. Oh, ato ano ro? Nagtana ay kisa man nang nagtana. Sige na. Sino may katong na kumana? Napay mga resibo dito. Naon. Kamaya daw pa. Mana si Mina mana. Ha? Si Mina na dinas mo ni karon. Nami mga records dala diri ma'am nga pamatuod nga napagyud kay kulang. Takoy ko yung kulangan rin na dahil. Ubay gid po ni sir, dako gid po. Pilay kulang. Mura 50 kapin to ma'am. Sinting ka pa? Nag-impasa naman dato nila. Kanang putangan na mo impas nami. Opo ma'am nga. Nya kay namatay man ang akong uban nya ang ilahang ang resibo. Matay ba na? Pero man dina. Ang resibo tuon nakuha man kakuag asa niya gibutang. Wala po di ka Basan kabalo ka ma'am. impas nami. Mas maayo gid na tong naka-resibo ma'am. Akong bata. Ano yung resibo ma? Ano gibutang resibo? Wa lagi ko kay Pero balo. tas man ni kanos utaw daw. Ba problema kita na ron ma'am kay wa man kay resibo. Mas maayo man na kay kapakita sa mo kay para dapat may ipasinta dito sa mga opisina nga naa kay resibo gawiran. Tama lang sila yung sibo daw. Nabo ni Ay ikaw na iso pa kanay. Di siya para mapabalong mula ako sa iyo. Ipa lang sa imo ha ma'am. Tama ano ang pangalan ma'am? Guillerma Fernandez. Napagani angga Liling. Tayo, napil dyan po na yung ngalanan dito. Napil gid sir kay gibutang siguro ni ma'am dito pag pilap niya. Gani ko sinta. Palit ko kamas. Yan unsa man ron ma'am? Tanawon sa nimo? Mo tanaw ka sa mong papilis? Ali ma'am, tanawa lang sa ning amuha oh. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Sige ma'am, arama ma. Surprise! Naya lang ha. Happy birthday ma'am! Dito lang. Salamat. So ma'am, mayong hapon sa tanan. Before din magsugod ma'am, magpaila-ila sa ami. Kami di ay ang Digos Flower Shop. Ug namin kini karon ma'am para ihatod ning sorpresa para sa imuhang 81st birthday. So ma'am, kay birthday nimo, kantahan ka na mo pag-usap og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Daghang salamat ninyo tanan. Ay salamat po. So ma'am, unsay imong wish? Nautunta nga mabukong pagugdag ang katuligan. Kaya makauban akong mga anak. So kato lang ma'am, unay gadungag? O sige, tayo pa na ang kandila ma'am. Tayo pa. Yay! Happy birthday ma'am! Ang duda nga nag-surprise nimo. Nahuwa pa ko kay balik. Wala ni kay kanang idea o kisay nag-surprise nimo? Si Eileen Ibanez. Si Eileen? Sure ka? So ma'am, napa siya yung message sa imo ma'am. Ingon niya, happy birthday ma. Unta tagaan pa ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo
Wishing you a good health. Unta ma, happy ka gamay sa sorpresa nako sa imuha. Enjoy your day and ayaw ka problema kaayo ma. Naarami diri mo suporta sa imuha ug muhigugma sa imuha. So ma'am, mao to ilahang message para sa Kuan sa kong inahan nga bisan pa sa mo pagka masupilon, maldita. Pero nang hinaot lang yapon mi nga makaawa na mo siya hangtod kanos kami atagan og higayon sa Ginoo. Wala. Ako message pa kay mama. Happy birthday. Ayaw lang kay kabalakada mo sikag ka ng kuwan sa Kung kabalakada ko ang imong una-unaon nga tagagang may panglawas. Magkakaon lang ta sa mga simple lang nga kuwan pagkaon. Dili na mangandoy pag mga unsa nga butang kanang mamuhi kag maayo kay kanang idara naman jud ka. Lisod na kayo. So, amping kanunay sa imong kinabuhi. Narami kanunay magpangga sa imo ha. Happy birthday. Bahalag ko, bre. Basta happy. Okay, ma'am. Salamat. Happy birthday, ma! Salamat kayo sa tanan niya. Ayaw ko gilat. Ayaw ko gilat. Ay, mong gibuha para sa mga bisag. Tagan mi nga imong giyati man. Santi man jud mi na imong taman. Salamat kayo, ma. Happy birthday. Okay, ma'am. Happy birthday lang. Salamat. Salamat kayo sa may masulti nimo nga sa gi-surprise ka sa imong mga anak sa imong adlaw na tawhan. Tako kung kalipay. Kalipay bisan tuod ko og masakito nalipay ko sa akong mga anak kay gimahal gihapon ko niya. Bisan og pobre ko kaayo. So kato lang, ma'am. Una ikadungag. Mauna lang na po. Mauna lang na. So, kaya pa mo sayaw kay pasayawon. Sayaw na ko kung mga anak. Ikaw, apil po ka. Ha? Sayawon ako kay sa akong kalipay. Sa akong kalit sila yung pasayawon. Ha? Apil kay? Apil pud ka. Ha? Sige, mag-video mo ko. Sige, mama. Sige, alibi. So, sayaw na. Ali, sayaw na. Ato mga apo daw. Sige, mama, mag-video. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong suliton ang Digos Flower Shop lang doola